tungod kay abi pa nila og sayo pa kay sa buntag tungod kay dag-o man kaganina. So ang uban dugay nakamata, no? Maunay nahitabo namo kagahapon. Nalimbungan pud mi sa oras kay abi namo og 3:00 sa hapon ang among biyahe pa uli, pero 3:00 di ay sa kadlawon di ay. So nabiyaan mi. Nabiyaan mi. So naglukat gid mi otro og ticket, pero mao nang alauna nami kaganina sa kadlaw nakaabot, no? May buntag sa tanan. Palihog ko og lingi ana imong tapad, bisag wa kay tapad, lingi alang god igna nga nalipay ko kay niya ka karon. Igna pagyud nga salamat sa Ginoo kay wala ka nagtinapulan. Sus labi nang ingani ang panahon, ay sus lami gid kay itapol-tapol og simba dayon, no? Ingon din ta nga makasabot bitaw ang Ginoo nga dugay ko nakamata. May gani kay nakamata pa ka, no? Niya nata sa ika-30 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Upat na lang ka Domingo mga igsoon, mahuman na ang ordinary time, no? Ang atong tema karon, gitawag kita nga magbaton og maaghop og mapaobsanon nga kasing-kasing. We are called to have a meek and humble heart. Sa atong ebanghelyo nadungog nato nga aduna kunoy duha ka tawo nga niadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo, ang usa kubrador sa buhis. Ug silang duha nagampo. Ug ang Pariseo nagampo siya, naghangad siya atubangan sa Dios. Ug iyang gisulti or iyang gisaysay sa Ginoo ang tanan nga mga maayong butang nga iyang gihimo para sa Dios. Matod pa niya, nagpuasa daw siya, naghatag sa iyang tithes and offering, gipakapinan pagyud og Thanksgiving offering kay gitudlo ni Father Asol atong Miyerkules. Ug iyang gituman ang balaod. Mao na iyang pagampo. Pero ang iyang pag-ampo nakasentro sa iyang kaugalingon, no? Ug iya pag yung gitandi ang iyang kaugalingon ngadto sa uban, iyang gikumpara ba? Niingon pagit siya nga salamat Ginoo nga dili ko sama ni anang uban. No? Siya nga thank you Lord that I am not like them. No? Pero ang kubrador sa buhis naatod siya sa templo pero wala gid siya makasulod. Nara siya sa layo, no? Di gani siya makahangad. Okay? Ug simple ra kaayo ang iyang pagampo ni unsay iyang gisulti, Ginoo kaluy ako nga usa ka makasasala. God be merciful to me a sinner. Ug nasayod ta nga ingon si Kristo nga ang mapaobsanon sa ilang duha mao ang tawo nga kubrador sa buwis. Tungod kay siya ang gipakamatarong sa Dios, ang iyang pagampo mao'y gidungog or gidawat sa Ginoo. Mga igsoon, prayer is not about performance, but prayer is about humility. Ang pagampo dili ni exhibition, no? Dagan ka nato, maayo kita mo ampo, no? Maayo kay mo gamit og mga in English, ang uban mag-Nilatin, no? Ang uban mag-ininsik, ang uban mag-binukid, no? Ampo jud ta. Maayo kay pagkahimo atong pagampo, may kay pagka-construct ba? Sunod nato ang acts, no? Adoration, confession, thanksgiving, supplication. Pero maayo ra pud ta diha. No? Wala tay gitawag nga humility. The Pharisee prayed to impress God. Ang Pariseo nagampo siya aron nga mahimuot ang Dios sa iya. Apan ang kubrador sa buhis nagampo siya aron nga maghinulsol. Usahay mga igsoon sa ato mga pagampo, gusto nato ipakita sa Ginoo nga takos ta,
og angayan ta nga panalanginan ta niya nga takos ta nga dunggon jud ta sa Ginoo, no, nga angayan jud ta buan sa Ginoo sa naghingapin niyang bahandi gikan sa langit. No, nakadumdum ko 4 years ago sa wala pa ko ma-ordain nga pare. Nagsigi kog ampo sa Ginoo kung unsaon nako or asa ko manguha og para vestments nako og uban pa nga kinahanglan aron nga maordinahan nga usa ka pare. And I remember nga nisulti ko sa Ginoo nga, Lord, basta kay muhatag gid ka kay ikaw nagtawag nako, paluma-luma kag tawag unya. Di ko nimo tagaan. Remember nako na before abi na kog okay na siya na sige ko pamalandong, uy, murag lain man di ay. No? I was being arrogant. Nahimo kong arrogante sa Dios. No? Murabag niingon ko sa Ginoo nga, Lord, tungod kay buutan biya ko, so dapat mo provide jud kanako. Usay mga igsoon, whether ang kuno nato or dili, natay mga instances ni ana sa Ginoo. Moingon ta sa muratag mangwinta ba? Moingon ta sa Ginoo nga, Lord, kada Domingo biya ko sigig simba. Lord, gahatag biya ko sa akong tithes and offering. Lord, nag-commit biya gid ko sa ministry. Unya, ngano mang dili lagi di mo ihatag ang akong pangayoon. Diba? Say magkwinta ta sa Ginoo. We pray to God. We want to show Him that we are good, no, that we deserve His blessings. But then again, it's not a performance. But prayer is an encounter with God. Okay? Ang pag-ampo usa kini ka pakighimamat sa Ginoo. Encounter. God is not impressed by our achievements, but God is moved by our honesty. Ang Ginoo dili na ma-impress ang Ginoo sa kung unsay naabot nato sa atong kinabuhi. Okay? But God is touched, is moved by our honesty, kanang atong pagka-honest nato towards sa Ginoo. Tanawa ang Pariseo sa atong ebanghelyo. Gipanghinambog niyang yang kaugalingon, Lord, I fast, no, 2 times a week, no, I give my tithes, okay? Ingon pag isa nga, Lord, I am not like this tax collector. Dili ko pare sa uban nga mga tikasan, mga kawatan, mga kontraktor. Ana siya, no? Iyang gi-compare, iyang kaugalingon ba? Iyang gipakita nga, mas balaan ko kaysa inyo. Di ba? Ang kuno natok sa dili, naatay mga moments sa atong kinabuhi nga ingana ta usahay. Nga mo kanabang moingon ta nga mas balaan man ko nimo. Ikaw mas makasasala man ka, ikaw huyot-huyot man ka nga Kristohanon, so labaw gyapon ko nimo. No? Usahay siguro makauna-huna siguro mo. Dili siguro usahay, permanente gyud. Makahuna-huna gid siguro mo nga kaming mga deacon, mga pari, mga obispo, mas labaw pud mi sa inyo. No, mas balaan na sila. Pero wa mo kabalo, mas daghan pa na migsala kaysa inyo di ay. Mas brutal pa ang among mga nahimo nga sala kaysa inyo. Naka-remember ko sa gisulti ni Patriarch dito sa territorial convocation dito sa Cavite, 2023. Niingon siya nga ang mga makasasala kuno dapat kuno imbitaron sulod sa simbahan ang mga kawatan, ang mga ripis, mga libakiro, no, nakadunggab, no, nakapatay kinsa pa na. Ug kana kuno yang gipanganlan sa clergy pa lang kuno na. Wa pailabot ang mga kamo nga naglingkod diha. No? Ambot pasabot ba? Na say atong timbang-timbang na to ang gitawag nga holiness. No, we equate holiness into the good things that we've done. Tungod dito sa mga maayong butang atong nahimo, makonsider na dayon ta nga balaan kaayo. Ang atong kalibutan karon mas gipasundayag or gitagaan og balor ang imahe sa tao.
ang achievement sa tao. Mo na ang atong kalibutan karon. Kung wala kay achievement, di ka ilado. Dili ka importante. Pero kung naa kay achievement sa kinabuhi, aya pa ka mahimong importante. Mao nay kalibutan nato karon. No? Kung dili ka sikat, dili ka inila, kung wala ka naghimo og maayo, dili pud ka importante. Pero kung buotan gani ka, nagtabang ka sa uban, aya pa ka maila. Usahay pagyod, ato paging i-post sa social media ang tanan nga mga maayong butang atong gihimo. Mo na atong kalibutan karon. Nagtabang ka, i-post gini mo nga nagtunol jud ka sa imong gitabang. Diba? Naghatag ka, nagpakaon ka. No? Kinahanglan di jud ka mahimutang kung walay picture. Mo man atong kalibutan karon. Dugay ay pakasugod og kaon kay sa di pa magkaon picturean sa ang pagkaon. Bisag gutom ka na kaayo. Kay ngano man, basta kay aron lang naay ikapasikat. In other words, mga igsuon, ang atong panahon karon puno sa mga pasikaton. Masuko mo dili. Puro rata pasikat. Aron ignon nga naay ato apod. Aron nga wa ta nabiyaan sa unsay usok karon. Sayaw ng uban, hala ikaw pod nga pa kasayaw, sayaw na lang pod. Kay kung di ka makasayaw, mabiyaan ka na. Tiguwang ka na, maas ka na. May pag-ilubong ka na lang. Mao man na atong panahon, pag di gani ka kaapas kung unsay usok karon, laay ka nga tao, wa kay lami, wa kay nahot. Tinuod dili. Tinuod jud na. Mao na tanawa na. Tanawa na mga ginikanan, obserbare galing na inyong mga anak. Updated kina pirmi kung unsay uso ron. Ngano man di na magpaulahi. Kay kung magpaulahi na, awayon man na, kantsawan man na. Kung ikaw walay TikTok karon, ikaw ang tawagon ka karon sa mga batanon og tigulang. Lagi. Ako, mo ko'y TikTok. Tigulang ko ilang tawag sa ako. No. Laay nga pagkatao. Wala may sayaw-sayaw. Wala may mga tutoy nga nagbugdo diha. Diba? Daw, unsaon man tong mga plat. Suksukan na lag water balloon. Kung dili ritokado ang imong ilong karon, uwahi ka na. Luoy ka kaayo nga pagkatao. No, mura ka og kwanggol. Nakadungog ko anak datong the other day. Unsa lang kwanggol, mananap man din ang kwanggol, no? Mananap sa lasang ba? Iko kuyawa sa dani, no? Mananap man din sa lasang, mura sa kanang unggoy bitaw. Pero ang yang dagway dili parehas dagway sa unggoy. Sa Bisaya tawag na kwanggol, ay. Kumuda ni ang uban sa tao, kwanggol ka. Pulain na kayo, no? Mura, mananap day, no? Wow na. Kung wala kay iPhone 17 karon, ikaw ang pinakaluoy nga tao. Kung ang imong cellphone, Nokia 3310 pa, luoy ka na kayo, dito ka pa sa panahon ni Emilio Aguinaldo. Isa na pa ingana karon, kana ingana nga cellphone na pa inyo ana. Napa, di ba? Dugay man gud kalubat. No? Mao lagi na. Mao na ang atong kalibutan karon, kung di ka sabay sa uso, wa kay lami nga pagkatao. May pagmamatay ka na lang. No? Pero ang pahinumdom ni Ginoong Hesukristo sa atong tanan nga ang pinakagamhanan nga pag-ampo magsugod diha sa mapaobsanon nga kasing-kasing. A powerful prayer starts with a humble heart. No? Magsugod ang gamhanan nga pag-ampo diha sa mapaobsanon nga kasing-kasing. Ngano man, because God listens to the cry of the humble. Kay ang Diyos nakadungog o nakakita sa hilak sa mga mapaobsanon. Amen ba? God sees that. God is not impressed bisan pag
maayo ka mo in English, mo binisaya, pero kung walay humility dire, pagpaubos sa imong kasing-kasing, when you pray to God, dili mahimuot ang Ginoo na, dili nadawaton sa Ginoo na. Ang mga pulong sa kubrador sa buwis, kato yung pag-ampo ba, nga Diyos ko, kaluwi ako, nga usa ka makasasala. Igo na to, aron makaabot sa dalunggan sa Ginoo. Nganuman, kay ang iyang pag-ampo, gikan mismo sa iyang kasing-kasing. Mubo kaayo ra nga pag-ampo. Okay? Kumpara nimo sa Parisiyo, taas kayo, dagang kay panghinambog. Pero iya, Diyos ko, kaluwi ako nga usa ka makasasala. But it was already enough to reach the ears of God. Okay? Sa atong konteksto diri sa Pilipinas, daghan ang mga katauhan nga sama ni ining kubrador sa buwis nga diha sa hilom apan tinuuray nagampo sa Dios. No? Ang usa ka inahan nga nagampo para sa kaayuhan sa iyang anak. Ang usa ka farmer, no? Sa Bisaya ng farmer. Mag-uuma, ang usa ka mag-uuma nga diya sa hilom o diya sa iyang kasing-kasing nagampo sa Dios nga muulan unta. Kanang mga namaligya diya sa kadalanan nga kada adlaw before mamaligya muhunghong sa Ginoo, Ginoo tabangi ko. Daghan karon sa atong nasod nga sama sila sa kubrador sa buwis nga ingana ang ilang pag-ampo. Walay chit-chit, burit-chit. Apan tinuuray. Mauni ang klase sa mga pag-ampo, no? Nga makapahimuot sa Ginoo. Kini nga klase sa pag-ampo gikan sa mga tao nga nagsalig dili sa ilang kaugalingon apan nagsalig sa kaluoy sa Dios. These prayers come from people who trust not in themselves, but trust in the mercy of God. Nagsalig ta sa kaluoy sa Diyos. Mga igsoon, ang Pariseo, iyang gitandi ang iyang kaugalingon ngadto sa uban. Diba? Pero ang kubrador sa buwis, wa pud siya muingon pud nga, Ginoo, salamat nga, di sa ko pareha ning animal pod. Wa man siya moingon. Wala siya gitandi. Wa siya niingon nga siya pinakabuutan. Wa po siya moingon nga siya po'y way sala. No? Kundili ang iyang gihimo is nag-focus siya sa iyang relasyon niya sa Diyos. Ano man mga igsoon, kung sige ganit tandi-tandi bitaw sa atong kaugalingon ngadto sa uban, kanang sige tag-compare-compare ba? Say kay namatay nga na at kinaiya, mahilig kay ta nga mag-compare sa atong kaugalingon sa uban. No? Ako nang gi-post dadtong miaging adlaw mo nang ay katinga kung sige kag tandi sa imong kaugalingon sa uban, ay katingala nga insecure ka na ug maibugon sa imong sigkataw. Ayaw katingala nga ma-insecure gyud ka ngano man. Kay sige makagtandi. Sige kag compare. Imo i-compare imong kaugalingon, kinsay mas buutan, kinsay mas dato, kinsay mas reliyoso nato diri. No? Sige kag compare. Dili jud ka motubo spiritually. If you keep comparing yourself to others, dili ka motubo. May pa na sila okay. Gina-bless gina sila sa Ginoo. Pareha ra man ta mig simbahan, pareha ra man ta mig hinatagan. Pareha ra man ta mig pagtulon-an nga nadawat. Ano man nga siya ramay ni asinso, ako lagi kay wala. Sige, tagtandi sa atong kaugalingon. Beig na imong tapad, suyaon ka, igna. Pangutan suyaon ka. Diba? Daghan sa ato ang suyaon. No? Unsa man ang suyaon? Jealousy. No? Manilos ta. Unyang kanang jealousy, dili jealousy katong bintana ha. Jealousy ba? Pagka nang maibugon ba?
Kanang jealousy ra ba? Dito na paingon sa sala nga pagkahakog, greed. No? Igna pod imong pikas tapad, ikaw pod, suyaon pod ka, igna. Anak, karon makabalos ka. Di ba? Sige, tag-compare. Lord, may palagi na sila nga pamilya, Lord. Kay dako na ilang balay. Unya bag-o na ilang TV. Unya bag-o pa jud ang mga sanina sa ilang mga anak. Kami lagi, Lord, kay gikan ra gini sa mga hinatag gid nga mga used clothing, balik-balik ra jud. Among balay pirmi pagid buslot, di gid agkapalitan sa bagong atop. Ngano man nga mag-compare ta. The reason why we compare ourselves to others, ngano man, tungod kay dili ta secured. Manang tawgon ta og insecure. Kay mo nay bali, mo nay kabaliktaran kung sa Tagalog pa, mo nay kabaliktaran sa secured, insecure. Dili wala ang atong kinabuhi, dili ta sigurado. No, walay kasiguruhan. Pero nagsalig man ka ta sa Ginoo nga siya mo atiman nato. Nganong dili man ka secured? Di ba? If you really trust God's mercy, you will not feel insecure. Amen ba? Dili ka may mong insecure. Dili ka masuya sa uban. Nga ang ilang ilong, mas taas pa sa imong ilong. Ang ilang kutis, hamis na ang imo bagal. Murag ka ng balas pang halublak. Bagal-bagal ba? Dili tong fine sand nga pang finishing. No? Why do we keep comparing ourselves? Lord, may panasa, Lord, kinakahuman na. Ako gyud kiso, sige ko balik-balik eskwela, sige kabagsak. Kinsa din nasala? Si Ginoo. Ang Ginoo day naghatod sa imo sa eskwelahan. Ang Ginoo day ang nagpa-enroll. Ikaw man, di ba? Lord, may panasila kinanay trabaho. Ako kadugan na ko ni graduate, hangtod karon pag iko'y trabaho. Alangan nga tapulan ka masag kaayo pod. Di makagpangitag trabaho. Kung makakitag trabaho lagi pod, gibalibaran, discourage pod, pahuway sa kuma. Pahuway sa imong mata. Pahuway na dayon. No? Why? Usok kina, labi na gyud mga ginikanan, bantayan ninyo. Usok kina sa atong mga anak karon nga panahon. Mao na ang uban, aghikog na lang. No, aghikog. Unya inyong pasangilan, mental health sa inyong mata, tungod na sa inyong pagkasuyaon. Taka raman mo. No? Bantayin na, mga iglesia, bantayin na inyong mga anak. Pero at the same time, badlo nga pod kung nasa sila ingana nga batasan. Kaya dili na maayo. Kana sige kaibog sa uban. May lang tag maibog sa uban, unya pakaslan. Okay ra. Lahi na ang klase nga kaibog pod. Pero kana maibog sa uban, naibog kay siya kuan, nayang ingani, nayang ingana. Nako, patay. Nagproblema sa imong panimalay. No? Matinga na lang ka. Ang imong anak mag-wild sa imong atubangan kung di nimo palitan ani, kung di nimo palitan ana. Kay ang iyang classmate na ay ing ani, so dapat siya pud naapoy ing ana. Di ba? Unya abi lang ninyo nga, okay raman no, kay talagsa raman no. Talagsa bitaw, kanang imong tan-aw nimo talagsa, matinga ka, mahimo nimo ng problema hangtod sa hangtod. Kay di na nakaundang. Sige na lang nagkaibog sa uban. Sige na nagkasuya. Kulang na lang pati brief, awaton pod. But when we care for others, we will look at them with compassion instead of judgment. We look at them with security, not insecurity. Kay ang kubra din sa buhis, wa man siya mag-compare sa iyang kaugalingon.
Imagine na, mao ni ang senaryo ha. Ang Pariseo niabot dire. There's tunga ba? Diya tunga, nagatubang sa Ginoo, hangad siya, ampo siya, Lord. Sus, nagaatag ko sa akong tithes. Pero kabalo mo asa ang kubrador sa buwis, tortos gawas. Ana ang senaryo. Nga mismo paghangad niya sa Ginoo, di sa kahangad kay mauwaw siya. Kay kabalo siya nga naa sa sala. Kabalo siya nga daghan kay sa mga butang nga dili maayo nga iyang nahimo sa iyang kinabuhi. But he looked at God's mercy. Mao nang nisangpit siya, Ginoo, kaluy ako. Nga usa ka makasasala. Mga igsoon, if we focus ourselves to Jesus, we will always be in security. No? Kung mag-focus ta kanunay sa Ginoo, kasiguruhan gyud permi ang atong madawat sa atong kinabuhi. Nganuman, kay dili man ta makakita kung unsay naa sa uban. Ang atong i-mind man kay ang ato mang kaugalingon. No? Kanang mga tao nga sige panghimantay sa sala sa uban, pirmi ra ginapandol. Mapandol na sila pirmi nganuman kay imbis ang Ginoo tanawon imbis muhangad. Sige magtan-aw ana iyang himantayan niya. Mao na akong unsay may tabo na mo po may tabo sa iya. Sa nanghimantay. Kung maimpirno na, impirno po ito paingon. Kaya sige, magsunod-sunod yun. Sunod-sunuron ang sala sa imong isig kataw. Pugso nimo nga mabag-o, kay matud pa nimo, ikaw ang gigamit sa Ginoo nga mabag-o siya. Imo lang nang hunahuna. Napitaw tayo usay nga tendency nga ingana. Usay maingon ta nga, ako may gigamit sa Dios. Ako'y gipadala sa Ginoo. Unsa ka propeta? Ako ang gigamit sa Diyos para bag-uhon ka. Munang maminaw jud ka nako. Kung ing anak bitaw ka manulti, dili ka humble, hambog. Ayaw gid pag-claim nga gamiton ka sa Ginoo kay naara gid as Ginoo kung kinsay ang gamiton. Pwede to dili ikaw. Amen ba? Say kinabitaw tay ka ng mga imagination bitaw nga naatay katuyuan, natay misyon ni ini nga kalibutan nga bag-uhon ang atong mga silingan, ang atong mga tao sa atong palibot. Mga igsuon, dili na mao atong misyon. Ang atong misyon mao ang pagmantala sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Mao na atong misyon, pagpahibalo sa uban kung kinsa si Ginoong Hesukristo. Kung unsa ang gugma ni Kristo, unsa ang kaluwasan nga gihatag ni Kristo para natong tanan. Di kay magpresentar ka sa imong kaugalingon sa uban og moingon murag ka nang ahinti bitaw. Hay, may buntag ako day si kuan, ako ang gipadala sa Dios aron magbag-o sa imong kinabuhi. Dili ing ana atong misyon. Wala tay misyon nga ingana. Kung gamiton ka sa Ginoo, okay. Kung di po ka gamiton sa Ginoo, mas okay. Sabtan ba? Ay, pag-volunteer. Napumitaw, mungutan ng Ginoo, kinsa na gusto mo atog langit, way mo volunteer. Ay, pag-volunteer nga, paggamit ka sa Ginoo. Tinuod natin mga pag-ampuusay, Lord, gamitan ko, make me a blessing to others. Na usay, pag dili bitaw, matuman bitaw, kay kasuko ra ba dayon ta, Lord, nga naman ni, nga sige makong ampo ni mo, nga gamiton lagi ko, nga may mo kong panalangin. Ang wa nimo masabti, dili ikaw ang gamiton sa Ginoo, lain. So ayaw pagpamugos. No? Tanawa, ang Pariseo pwede gud to gamiton sa Ginoo para bag-uhon tong kubrador sa buwis. Pero wala man. Kinsa may nagbag-o sa kubrador sa buwis? Ang Diyos. Ang kaluoy sa Diyos. God's mercy will transform us, will change us. Maunay dapat natong iampo kanunay sa Ginoo. Ginoo, kaluoy ako nga usa ka makasasala. God, be merciful to me as sinner. Amen ba? It's not man who can change us. Dili ang tao makapabag-o nato. But it's only God who can change us.
So ngano man nga mag-agad ta sa atong isig ka tao, kung magpaabot ta nga, Lord, salamat nga imong ipadala ang tao nga makapausab ka nako. Ha? Human na niya gipadala 2,000 years ago. Si Ginoong Hesukristo gipadala na sa Dios. Human na aron bag-ohon ang kalibutan, aron luwason ang kalibutan gikan sa pagpakasala. Kinsa pa man nga Mesiyas day ang imong gipaabot. Kumingkag si Kibuloy, adto-adto sa prisuhan ko. Bisitahi. Pangtan-ang anong napasadya. It is only God who can change us. Ignay mong tapat. It is God who can change you. O, balusi dayon, ang Ginoo ray makabag-o nimo. Timanin, ang Ginoo ray makabag-o nimo. No? Mo nang pangutan-o nato ang atong kaugalingon. Ato bang gitan-aw ang uban nga mas ubos pa sa ato? No? Ato ba silang giisip nga mas labaw ta sa ila? Okay? Or ato bang gitabangan ang atong isig katawo nga mapaduol sila sa Ginoo? Or wala nato na nahimo or ato na hinon silang gidiscourage tungod sa atong garbo. Usay bitaw kitang mga Kristohano narabatay pinasahi nga garbo. Kanang garbo nga mahadlok ta maabsan. Kanang mahadlok ta malabwan sa atong mga Kristohanon ba? Kung ang uban nag-praise and worship nga ana ang imo git. Kung ang uban nagkanta kusog ing tingog dapat ang imo mas mulabaw pag siyang tingog. No? Kung ang uban nag-ampo 10 times a day, dapat ang imo 11 times a day. Di kay kasugot nga malabwan ka. Naiingana ang klase nga spiritual pride ang mga Kristohanon. No? Nga mahadlok ta malabwan. Pag naa gani bag-o gani, mo sulod, mo simba, manglingi nitang tanan dayon, istorya dayon, kinsa man na siya, nganong ingana man iyang gisulob. Nganong nakita naman na iyang igot-igot. No? Garbo nato mga igsuon. Mga igsuon, bantayan nato atong kasing-kasing. Kung sige ingon sa panultiyon, Proverbs chapter 4 verse 23, guard your heart, for it is the fountain of life. Bantayi ang imong kasing-kasing, kay maunay tinubdan sa kinabuhi. Tistingin gani ninyo kanang mag-ugot bitaw mo sa inyong isig kataw. Tanawa gani, tistingin gani ninyo nga mag-ugot mo sa inyong isig kataw. Di ba? Maghuot inyong dughan. Di ka kaginhawa. Mura kag atakihon. Labi na pag masuko na bitaw kaayo. Because that's what pride does. Mo nay resulta sa garbo. No? Ang mga dugay na nga Kristohanon na ay bag-ong Kristohanon unya paspas ka iyang pagtubo. Hala po, murag nakiglumpa. Hala, imbes doon sa finish line. Hala, paspas po. Hala, naganaan na oh. Ang ending, ang mga Kristohanon nag-contest. Muna atong second reading kaganina in 2 Timothy chapter 4. Sa ingon ni San Pablo, I have fought the good fight of faith. No? I have finished the race. Mga igsoon, ang pinaka-importante sa tanan that we end well. Ang pinaka-importante sa tanan mga igsoon, dili ang atong pagsugod, kundi kung giunsa nato pagtapos. So ayaw og kabalaka kung kuan ka pa nga Kristohanon, kanang linghod pa, or hinay kayo ang imong tubo. Ayaw pag-focus, ana. Pag-focus kung unsaon nimo pagtapos, ana. What matters most is how you finish the race. Kining lumba sa pagtuo. No? Kay, wa man ingon ang Ginoo nga, katong mga dagkog pagtuo, mura gito'y malangit. Wala man. Ningon gani ang Ginoo, di ba nga, kung nakipagtuo nga pareha kadako sa liso sa mustasa. Kay dili man na mao. Katong mga kusog mangantaw praise and worship, mao jud toy mutapad diri sa ako. Wa man mo ang Ginoo. Katong mga gahatag og minimum tag 10,000 mao toy musabak nako. Wa man moingon ang Ginoo ana. What God wants from us is to finish well
niini nga kalibutan. Mo na atong focus ang finish line. Kay daghan man nato nga dili maayo ang pagsugod. No? Daghan ka nato nga nagsugod tuod ta sa atong pagkristohanon, pero sa tunga-tunga ana nga journey, na nga diskaril ta. Na nga stumble down ta. Pero dili man na mao ang basihan. Ang basihan is makaabot pa ka dito sa unahan. Amen ba? Wala mga igsuon. That's our goal. Kaya diya sa katapusan sa atong ebanghelyo, ingon si Kristo, kung kinsa ka magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Kung kinsa ka magpaubos, ipataas. Whoever exalts himself will be humbled, and whoever humbles himself will be exalted. God does not measure how high we stand, but how low we kneel. Ang Dios wala magbase kung unsa kahabog ta mubarog, kundi kung unsa ta kaubos nga muluhod. He does not count how many medals we have in life, but how open our hearts to His mercy. Dili magtanaw ang Ginoo sa atong mga achievements sa kinabuhi. Bisag pag nakuha na nimo tanan, what God wants is how open ang atong, kung unsa ka welcome ang Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. So mauna nga karon nga kabuntagon, magampo ta sama sa kubrador sa buhis. Ginoo, kaluy ako nga usa ka makasasala. Lord, be merciful to me. Have mercy on me, a sinner. Mo nang gitawag nga Jesus prayer sa Eastern Orthodox. Lord Jesus, Son of the living God, have mercy on me, a sinner. So question, di na lugar ta magampo og mga tinag-as. Pwede, basta ang importante, unsa man, kinasing-kasing og mapaubsanon. Amen ba? Okay? Pero dili pud ta ngayon mangantsaw sa uban nga mugbo ra kay ginampuan. Kay mubo lagi na pero wa ka kabalo. Ang mubo ra na pero hait nagdulot didto sa Ginoo. Ang imot perting taasa kayo pero perting habula sa kayo. Wa kadulot. Mao ni mga igsoon na timan ini. Every time nga magampo ta, pangutana ang imong kaugalingon. Kini ba nga akong giampo? Nakapahimuot ba ni sa Ginoo? Or base nag-ampo lang ka, wa nimo nabantay ba? Nga nag-ampo tod kas Ginoo pero ang imong pag-ampo nakasentro sa imong kaugalingon. Di ba? Usay mag-ampo bitaw ta? Ang ato rang kaugalingon nga panginahanglan, ang ato rang kaugalingon nga problema, unya magilak-hilak pagyud ta, walay labot tong magisingisi pa, unya hilak-hilak na pod. Hangtod nga nag-amin na lang na wa nimo na realize nga ay about raman ito sa ako. Wa galing ka kaampo para sa imong pamilya, para sa atong nasod, para sa imong barangay, no, para sa imong mga parinti. Di ba? Kay maybe we are arrogant kaayo. Kay basin tungod kay arrogante ra kaayo ta. Nga nag-focus na ta sa atong kaugalingon. Unsa may kalainan nato sa Pariseo? No? Wala mo ko nang hinambog, Father, sa Ginoo. Wala lagi ka nang hinambog. Pero ang unod sa imong pag-ampo ba, about ra sa imo. Dunggon man na sa Ginoo. Pero, dili ra na pod mao ang dunggon sa Ginoo lang. Ang gusto po sa Ginoo nga, iampo pod ang uban. May mangutana ko ninyo, be, gaampo ba mo para sa atong simbahan? Oh, gamay ra tubag. Kaya wala man. Gaampo ba mo para sa inyong obispo? Gamay ra pod, wa man lagi. Aya karon naman mo nagtubag og amen. Kay misa man. Kamong mga asawa, nag-ampo mo sa inyong bana. Tanawang uban, wa ka tingog, kay wala lagi.
Muna kung ignon nga selfish lagi kaayo ta. Kamong mga bana, nag-ampo mo para sa inyong asawa. Eh? Para maka-score on niya. Kay time po, duwan-uwan. Padlaki na ha, mga asawa, padlaki na. Ano? Mga ginikanan, nag-ampo ba mo para sa inyong mga anak? Nag-ampo magupader. Wala ka nag-ampo eh. Dito nun sa Facebook, mag-post-post ka na ng mga video-video ng mga ampo-ampo, ana-ana para sa imong mga anak, ang kinsa panak, pero sa real life, wag ka mag-ampo eh. Ayaw, tinuntuhin Ginoo. Kamu, gaampo ba mo sa inyong mga parente? Or inyo nang gitonglo? Diba? So, mo na mga igsoon, mangutana mo, wala mo ko'y maampo, Father. Uy, dagan kaayog, ampuonon. Amen ba? Dagan king ampuonon, mabitaw, agkakurat gid mi ng Sabado, kaning mga workers gid, oh. Dilig pang giampo. Saan na nga itong mga workers nato diri? Dagan kay ampuonon. Mabitaw nga patak-umo na lang namong bakba, kay aron nga tagaan mong chance mag-ampo, di po manggiampo. Manang limaho po yung bakba po. No? Dagan kay ampuonon. No? Mga ministers, giampo na ninyo inyong ministry leader. Giampo na ninyo inyong mga kauban. Wala po. No? Kamu mga batanon, giampo na ninyo, kana inyong mga crush ninyo. O nga disgrasya na mo. No? No? Kamu mga babae, nga mga batanon, nag-ampo pa mo sa Ginoo sa inyong maminyuan ninyo? Or babae po ang inyong gusto? Nasamot na ning mga laki, delikado. Kamu mga lalaki, nag-ampo ba mo sa inyong minyuan nga babae? Or lalaki ang inyong giampo? Paita. Paulanan makatas Ginoo kalayo diri. No? Mga igsoon, importante dig kayo nga atong ipalapad pa nato ang atong pananaw may tungod sa pag-ampo. Kadaghan jud kay ampuonon. Kinsa ninyo nag-ampo diri para sa pag-abot sa atong patriarka? Nag-ampo lagi mo pero inong ampo nga dinaon ta sa madayon, Lord. Kay gasto na sad, manghinlo na sad ra ba mi karon, Lord, tungod anak niya. Uy, Ginoo. Agagastuan na hinuon mi. Imbes nga maglipay-lipay mi kay community meal karon, manghinlo na hinuon mi tungod anang patriarka. Basin na nag-ampo ninyo nga di naon ta sa makatindog ha. Grabe na gid mo. Believe na jud mo. Murag kinahanglan nakaihatod nako dito sa mga yawa. Kami ni Padre Asol gapalaya sa mga yawa. Kami po'y muhatod sa inyo sa mga yawanon pod og batasan. No? So amen ba? Please stand.